Hello, may gabi sa tanan no na nasa tas atong programa karon. Andaman ninyo ang nanamoy bulpinog notebook aron sa pagsunod sa atong programa. Salamat kay sa Ginoo. Kita ito lang ginig ang pamilya. Arita mga higala no. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki o babae, sama sa iyang dagway. Ug ipanalanginan niya sila, bingon ang Dios. Panganak ka mong daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat ug sila'y mubuot. Sila'y magbuot niini. Kamay magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Genesis chapter 1 verse 27 and 28. So gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae. Bisig unsa pa na iyang dagway, wala katay ko tungod nga musaway niini. Kay ang Dios may nagbuhat sa tao. So nag-ingon siya din sa gibuhat sa Dios ang tao, sumala sa iyang dagway. So sa ato pa, bisig unsa pay dagway ana kana binuhat sa Ginoo, wala kitay katungod nga musaway niini. Amen. Bisig unsa pa nang sura kay unique man ta, walay kapareha nato. Isa pa usap pa na kakaluha diha no, pero lagi kalainan ana no. So mo nag-ingon dira nga sa atong kinabuhi wala kitay katungod nga manaway, kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa kung ato daw sawayon ang binuhat, sa mga atong gisaway ang magbubuhat. Careful ta no. Amen. So number 1, ang plano sa Dios para sa pamilya. Ang kaminyoon plano sa Dios, bisan og giandam na sa Dios ang puy-anan sa mag-asawa o sa ilang mga liwat, o bisan gihuna-huna sa Ginoo ang tanan para sa kalipay nga mulungtad kanato. Adunay lamay usa ka bahin kung diin dili mang hilabot ang Ginoo kanato. Ug mao kini ang tawhanong kabubuton nga iyang gibutang sa matag tawo sa kalibutan. Ang kalipay sa mag-asawa nagadepende sa ilang pagkamasunuron sa pulong sa Dios. Ang kahadlok sa Dios mao ang sugod sa kalam. No, ang kahadlok daw sa Ginoo mao sugod sa kalam. Importante nga masabtan nato nga gusto sa Dios na mabalik sa iyang original nga plano sa matag kaminyoon ug matag pamilya. Parte sa iyang plano mao nga ang atong pagsabot kinahanglan mahaom sa langit nun nga katuyuan. Nga mao ang pagpuyo nga epektibo nga relasyon diha sa atong panimalay. Dili man perfect no, pero at least man lang nangalagad daw Ginoo. No, mahaom ba? So naning kamot ta matag-usan niya na. Letter A, ang Dios ang nagpasimugna sa kaminyoon. Ang Dios daw ang nagpasimugna sa kaminyoon. Genesis 2 verse 18. Malakias chapter 2 verse 15. Ang kaminyoon dili ideya sa tao. Langit nun kini nga di ideya. Gihimo sa Ginoo ang tao nga adunay kapasidad nga mobati og paggusto sa iyang at ba nga sikto. Opposite nga gitawag sa ingon nga lalaki ug babae. So mura na siya, opposite lalaki ug babae. Mura na disenyo sa Ginoo. Klaro na ko, walay bayot ug tumboy. Iyan na nasa dautan. Dili na iya sa Ginoo. Letter B. Giusa sila sa Dios sa kaminyoon. Ang kinatibuk-an sa panalangin moabot dili sa mga tao nga nag-inusara, single, kundili sa mga minyo. Kipanalanginan sa Dios ang mag-asawa
nga ang matag usa adunay pareha nga responsibilidad. Kung ang mag-asawa adunay pagkahiusa, tulo ka panalangin ang madawat nila. Number 1, pagkamabungahon, fruitfulness. No? Number 2, padaghan, multiplication. Ang mga anak resulta sa panagtinabangay. Sa samang pamaagi, ang abundansya nga bunga sa ministeryo, makita kung magtinabangay ang mag-asawa. Magtinabangay, no? Number 3, pagkaginoo, lordship. Ang mag-asawa nga nagkahiusa inubanan sa pulong sa Ginoo, mahimong gamhanan. Ano, no? So, sa sinugdan, muna yung inadjasay, pero tungod sa tabang sa Ginoo, na pamalambo or na nabuligan sa Ginoo, naagi hapon hangtod karon. Agig tabang sa Dios. Patabang ramang kita sa Ginoo. O daw dili man kayo ingon nga perpekto, pero mo lagi kinalampalambuon. Letter C. Ang mga mando sa Dios nga kinahanglan mo sunod. Genesis 2 verse 15 to 25. Number 15. Verse 15. Ang laki kinahanglan mao ang mo protektar ug maningkamot para mabuhi ang pamilya. Ang sa ganito, ang laki kinahanglan mo mao ang mo protektar og maningkamot para mabuhi ang pamilya. 16 to 17. Kinahanglan mo sunod kita sa Dios. 18. Panag-uban. Way biyaay ng panag-uban. Tell that to asparto na. 19. Ang lalaki mao ang magtino sa destinasyon sa iyang pamilya. No? Ang lalaki mo magtino sa destinasyon sa iyang pamilya. Hallelujah. So, kung nakasunod man ka sa dili maayo, na moingon kita, Lord, putla ang tunglo sa akong kinabuhi. No? Kanang bitang mo na kuan bitaw sa imong kinabuhi gani. So, muna nga nahimo siyang murag na panunod nimo mga gitawag sa ingon nga murag dili man ni maayo yung ana no. So, gitawag sa ingon curse din na mga higala. Pero tungod sa tabang sa Ginoo, giputol ng tunglo. Ana no, giputol ng tunglo. Sunod, sa gingon dire. Ang mga mando sa Dios nga kinahanglan sundon. Sumana na siya no. Ang lalaki mao ang magtino sa destinasyon sa iyang pamilya. 21-23. Gikan sa duha mahimo usa. 24. Pagprotektar sa pagkasuod. Kinahanglan nga maprotektahan na ang atong pagkasuod sa atong panag-ipon sa atong pamilya. No? 25. Abri ang matag usa. Transparent. So, abri ang matag usa. Mindset unsa ang kuan na ba. So, kay Dios man ta sa kalinaw. Pero glory to God, maabot man ang kalisdanan inana. Pero at least man lang ulit tayo tawag sa inyo ang matag usa. Abli nga ang matag usa transparent, no? Kanang unsay kuan o yun, maayo lang okay. Aron likayan ba ang panaglalis, likayan ang panag bingkil-bingkil sa sud sa panimalay. Ang una yung ngilad ang kining atong sud sa atong panimalay. Ang pinakangilad yung kining nasa atong kinasuluran ba, kaya maunay mo supak mo rebuild ba, mo rebuild din na sa pulong sa Ginoo, no? Labi naata din nagbuhat og yung ana niya dayon ang pulong sa Dios nagtudlo murag mo rebelyoso kay ba, so naipag supak, so dapat wala na siya, no? Musunod kita sa kuan sa Ginoo. Number 2, ang importansya sa pamilya. Letter A, lig-on nga kaminyoon. Diba, gidisenyo sa Ginoo, lig-on nga kaminyoon. Nabang palabay, taguay.
unsa man ang kuan. Pero mo lagi tulubago na siya Ginoo. Tulubago na niya sa Ginoo kung na siya tinaguan. Kay wala may tinaguan nga dili madayang. Wala pa natago nga dili mabutsyag. Ana lang gid. Hallelujah. Ang tao nga gusto magtukod og dako nga turi nga gitawag og kaminyoon, kinahanglan ila usang tan-awon kung makasugakod o makapadayon ba sila hangtod sa katapusan. Luke chapter 14 verse 27-30. Ang kaminyoon usa sa mga pinakaanindot nga panalangin gikan sa Ginoo. Ilabi na kung imong masabtan nga ang panalangin sa Ginoo makalipay ug dili makahatag og kasakit ni kasubo. No? Kinahanglan daw atong masabtan ang panalangin daw gikan sa Ginoo dili kasubo kung dili makalipay. No? Kaya naman moabot ang imong kasakitan, moabot ang imong kay Lord, salamat Lord kay panalangin gini sa unahan. Yung anak man no, panalangin Lord gini sa unahan. Moabot kani mong pagsulay na panalangin ginang mubanos. Amen. Panalangin gina. Letter B, mga anak. Salmo 127 verse 3-5. Ang mga anak mapanunod nga gihatag sa Dios. Kung ang mag-asawa mamatay nga walay anak, ang iyang panimalay wala gihapon matukod. Unsa gani ito? Warning no? Or awerta? Di ba po ang tanan gitigaan sa Ginoo ni Bud? Awerta, mga anak. Salmo 127 verse 3-5. Ang mga anak mapanunod nga gihatag sa Dios. Kung ang mag-asawa mamatay nga walay anak, ang iyang panimalay wala gihapon matukod. So usa gini ka panalangin ang mga anak. No? Iyang panimalay bisan naminyo ka nya wala kay anak. Wa na natukod imong pamilya. Ari sa letter C, ang panalangin nga pamilya. Salmo 128 verse 3. Ang paras mao ang kalipay ug ang pagkama bungahon. Ang mga anak may sama sa ulibo nga tanom. Ang ulibo nagarepresentar og gahom gikan sa Ginoo nga maoy nagapalig-on sa pamilya aron maatubang ang tanan. Hallelujah. Letter D, conjugal love. Conjugal love daw. Efeso 5 verse 28. Taas kayo ang standard sa Ginoo bahin sa usa ka lalaki. Higugmaa ang imong asawa sama sa gugma ni Kristo sa iglesia nga nagsakripisyo siya. No? Higugmaa daw imong asawa sama sa gugma ni Kristo sa iglesia nga nagasakripisyo siya. No? Unsa ganito higugmaa imong asawa sama pagsakripisyo ni Kristo. No? Sama siyang gugma. Sama sa gugma ni Kristo. Halo, mga bana. Ayaw daog-daoga inyong asawa. Matiknikan ka. Manubag juga sa Ginoo niini. Manubag niyo ta sa pagsa. No? Ang gugma sa kaminyoon kinahanglan mapakaon sa matag adlaw og mga pulong o maayo nga batasan. Kinahanglan nga motibo ang mag-asawa nga dili maputol o mamatay ang gugma sa matag usa. Unsa ganito? Dili daw mamatay ang gugma sa matag usa. Paning kamutan mo mabalik ang gugma sa matag usa. Kinahanglan dili siya ingon dry. Dili dry ang gugma. Sa gingon inlam ka kanunay. Kaya ka nag-disenyo mo na sa Ginoo. Inject na sa yawa nga ikaw muuga pag mudry ka pagbati sa imong asawa or sa imong bana. Warning ha. Inject na sa yawa nga mudry ang imong pagbati sa imong asawa o bana. Unsa man ka kaindam sa unang panahon sa imong bana o sa imong asawa. Sa mag-uyab pa lang mo ibalik to. Paning kamuti mabalik. Amen.
kaning kamuti na mabalik. Sunod. Muna gitawag siya ingon nga conjugal love daw. Nasa Efeso 5:28. Ito ang pagka-leader sa babae. Titus chapter 2 verse 4. Ang mga babae ginadasi nga mo apil sa ministeryo o mabansay sa trabaho sa Ginoo aron makatudlo usab sa ubang kababayen-an kinahanglan nga higugmaon sa asawa ang iyang bana ug ang iyang anak. Diba? Kinahanglan higugmaon ang iyang bana ug ang iyang anak. Ano? So na magtudlo unsaon pagkinabuhi, unsaon pagniya, unsaon trabahoon man no? Trabahoon. Pagbuhat sa responsibilidad. Arita sa pagbuhat sa responsibilidad. Ang paggamit sa sakto nga disiplina, panultihon 13:24, panultihon 22 verse 15, number 1, para sa pag-uswag, to improve. Number 2, para sa pagdasig, to encourage. Number 3, para sa paghupay, to comfort. No? So, pagbuhat sa responsibilidad, ana din na. Improve, encourage, comfort. Mauna ang trabaho sa sulod sa kaminyoon. Letter B, ang kaimportante sa maayo nga sugo. Ang mga bata mutuo sa mga butanga kabalo sila na maayo kini. Apan trabaho sa ginikanan na giyahan sila sa dalan sa kamatuoran inubanan sa gugma. Ang mga ginikanan kinahanglan magngita og pamaagi nga ilang mapalalom ang ilang relasyon sa ilang anak. Unsa ganito? Ang ginikanan mao'y maningkamot aron sa pagpalalom pa sa ilang relasyon sa matag usa. Dili kay tusik-tusikon, no? Dili kay pahit-pahiton, no? Sa ganito, ang ginikanan maoy mo pahiluna mahatag pa maagi kung saan ang pagpalambo palalom may mga epektibo ang relasyon sa matag usa sa sud sa panimalay. Letter C, pagtagbo sa panginahanglan sa pamilya. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Ang kinabuhi sa tao namugna sa gitawag og siklo, cycle. Kinabuhi daw sa tao cycle. Sa unang siklo ang ginikanan ang nagatagbo sa panginahanglan sa panimalay. Apan sa ikaduhang siklo ang mga anak na ang motagbo sa mga panalangin sa ilang ginikanan o pamilya. Sa ingon ani nga paagi ato makita ang pagtahod sa mga anak sa ilang ginikanan. Adunay responsibilidad sa pagtagbo sa panginahanglan sa balay. Kinahanglan maglakaw sa pagtuo o magpadayon sa pagkamahinatagon. Hello. Una daw, gamay pang mga bata, ang ginikanan may mag-provide sa mga anak. So, muabot po ikaduhang siklo, ang mga anak na naanay mga pundasyon, aron sa ba magampanan ang gikinahanglan sa ginikanan. Hello. Balik ko na po ha. Ningon diri sa pagtagbo sa panginahanglan sa pamilya. 1 Timothy chapter 5 verse 8. Ang kinabuhi sa tao namugna sa gitawag og siklo, cycle, no? Cycle. Ano? Sa unang siklo ang ginikanan ang nagatagbo sa panginahanglan sa panimalay. Apan sa ikaduhang siklo ang mga anak na ang motagbo sa mga panginahanglan sa ilang ginikanan o pamilya. Sa ingon ani nga paagi ato makita ang pagtahod sa mga anak sa ilang ginikanan. Adunay responsibilidad sa pagtagbo sa panginahanglan sa balay. Kinahanglan maglakaw sa pagtuo o magpadayon sa pagkamahinatagon. Sa gani, ang mga anak, ang mga ginikanan, kung gagbay pang mga bata, ang ginikanan may magtagbo sa gikinahanglan sa mga anak. Pero sa ikaduhang siklo, ang mga anak na mao'y magtagbo sa gikinahanglan sa
ginikanan ug unsig ingon nga maglakaw sa pagtuo ano man kay bisan lisod kinalang makahatag jud ka, bisan lisod kinalang makatag ka, maglakaw sa pagtuo. Ano sa man maglakaw sa pagtuo? Walk by faith and not by sight. Kanang gitawag po inom na. So wala pa ganina din imong nagitutuhan. Ana siya. No? Bisa to pa dili gitawag sa ingon ba nga dili makapasidad nga professional ba ka o dili ka professional sa ani wala exempted ni ani nga pamulong, no? Kinalan gayon nga labi nang matigulang na ang ginikanan di na sila makahimo, so ang mga anak kid may mag-provide. The third day mayong pamatasan Colossians chapter 3 verse 21, Ephesians chapter 6 verse 4. Kinahanglan balansiya ang pagdisiplina sa anak kay kung dili mahimo spoiled ang anak. Pananglitan para sa mga anak ni Eli, wala siya na disiplinaha sa iyang amahan, wala siya disiplinaha ang iyang mga anak nga nagdala kanila og gaya sayo nga kamatayon. So ito ang mga anak ni Eli o sa kapare to si Eli sa una, no? Nga na siya mga anak tulok buo, no? Wala magyahi pag-ayo, so nahimong spoiled, no? O 1 Samuel 3 verse 11 to 14 na wala magahigiyahin ni Eli pag-ayo o kaya mga lalaki to siya na may kinalan siya force ba, pero kalmara kayo si Juan ba, si Eli. Ako dili na ko iatuglain ari sa kong galingon. Grabe kay ko mo disiplina sa kong anak ba. Apan salamat kay sa Ginoo nga matuto ra gyud siya. No, matuto ra gyud siya. Matuto ra gyud siya. Sa iyang kinabuhi uban sa Ginoo. No? Kasagaran mangod karon sa mga kabatan-onan na dili ka gusto ang ginikanan, dili gusto mapariwara ang anak, gusto sa ginikanan na eskwelahan, church, balay, eskwelahan, church, balay. Pero mura bang mangita sila sa kalibutan ba nga ilang kalibutan bitaw, kanang ilang kalibutan bitaw mo tan-aw sila sa kalibutan o sila sa kalibutan. Wala biya barkada gyud. So mo na nga muluwak man ka anak ka diha, wala imong gipili nga desisyon. Kita mga ginikanan mga gagmay pa gani atong mga anak, atuan na sila pero madagko na sila. Kung gusto na po magbukod og pamilya, manay ingon na tak-om na lang yun ta. Ana lang, no, para peaceful ba, no? Pero dili gyud lalim nga may tapuan sa inana ba, pero kano na nag-encourage padayon nga alagad kita sa Ginoo kay siya ra man gid ang bugtong nga atong sandigan nga mao si Kristo. Manay ingon na imuhan pa ng pagpili, sige basig gitawag sa ingon ba nga anak po ka patubuon sa Ginoo sa imong pagtuo ngadto niya, patubuon na kita mga higala. Ako naminyo ko 27 akong edad, nanganak ko 28 akong edad, no? Nga sa atong pag-alagad sa Ginoo ba nga para lang itong taphaw lang, pero gusto sa Ginoo mapalaluman pa. Munang adunay alaw ng Ginoo ba circumstansya nga pagsulay, nga problema, mga kasakitan
sa atong kinabuhi nga naman gusto sa Ginoo nga atong relasyon nato niya umaabot ang mga kasakitan dahil asam tatawag di ba sa Ginoo di mo matawag ni Satanas adto kita sa Ginoo tawag amen. So tawag mo kita sa Ginoo kung sa gingon ni Pablo siyang mga pulong diha sa ito sa gingon ba nga kung asa ka hina adto kaligon halo kasabot ba ka na ini asa ka hina adto kaligon ano man kung mahina ka tawag jud ka sa Ginoo i-comfort jud ka sa Ginoo ba maligon ka dito ka huyang ato sa kamligon lang alam mo tawag tang Satanas ato kita sa Ginoo tawag amen tawag kita sa Ginoo di malingon gyud ta haleluya mo na nga painom pa ayon nagluag-luagi lisod kay maluag-luagan imong relasyon nga sa Ginoo ay kinirabang dila magpatuyan ng gining istorya ang dila. Okay, arita sa letter F ang maayo nga arita sa letter E no ang maayo nga asawa. Okay, Panurtion 31 verse 10 ang maayo nga asawa gatukod sa iyang balay iyang madiskubrihan ang mga talento ug gasa sa iyang mga anak dali ra makadungog sa sakto nga negosyo nga buhaton ug adunay abilidad nga mapadako niya ang iyang mga anak nga madagayaon ug malamposon no. Salamat kay sa Ginoo mo lagi maningkamot ta para ang atong anak naa sa sitwasyon nga maayo pero kung muluwak yun sila wala tayong mahimo niini ug gialaw po na sa Ginoo para po na ang Ginoo ra mo gyud nakibalo sa atong kinabuhi gud no ang Ginoo ra nakibalo sa atong kinabuhi so wa tay mahimo kung sila mo desisyon na kadagko naman sila at least man lang wala ka nagkulang gikan sa gamay pangabanta hangtod pagkadako hangtod mahamtong dili kita mo hunong sa pag advice nila pero nanan nila kung muluwak gid sila so at least man lang dili ka konsensya no kay sila patubuon ra po na sa Ginoo anak lang kasimple no sunod mari sa letter F ang maayo nga kaminyoon Mark 10 verse 6 to 9 ang atong Ginoo sa kasabutan siya nagatan-aw kanunay sa mga tawo nga nagapuyo sa gituman ang iyang mga mando so ito ang atong Ginoo sa kasabutan siya nagatan-aw kanunay sa mga tawo nga na nagapuyo nga gituman ang iyang mga mando so asa di puyo ang Ginoo asa di nagatan-aw ang Ginoo nagatan-aw siya kanunay sa mga tawo katong nagatuman sa iya nga mando so ato siya tutok dito mga rason sa pagbulag divorce dili matinud-anon unfaithful kulang sa gugma o komunikasyon lack of love and communication sayop nga mga gilauman wrong expectations kadtong mga nagpuyo sa panalangin sa Ginoo adunay igong kusog nga masagubang ang tanang babag no? Salamat kay sa Ginoo na ari at sa mga single ikaw karon nga nakadungog sa pulong sa Dios kung ikaw single pa ka karon mag-agad kas kabubuton sa Ginoo para nga walay na may problema pero dili dako kay nga problema ang importante nga kung gusto jud ka nga wala kay labad kay sa imong ulo ang imong pamanhon kana nakailagod sa Ginoo nangalagad og Ginoo amen. Ayaw pagkataka sa batanon pa mingon dayon ay
ang mga dalaga, mga gulang-gulang na. O, sa batanon pa, mingon na, Lord, imong pagbuot may matuman sa akong kinabuhi. O, taod-taod yun nag-abot. Taod-taod yun nagpaabot. Na edad na lang 49. Wala man gihapon. Ingon na lang, Lord, bisikin sa na lang. Ana no? Sumo na nga, maabot yun ang worst sa kinabuhi. Dapat dili ingon ana. Maghulat ra jud ta. Hulat. Kaya maabot ra jud na. Kung ano naman kay bahin niini. Kaya dili ra ba ang tanong gitigaan na pong bahin sa kaminyon. Letter G, ang walay kondisyon nga gugma sa Ginoo. Psalms 27:10. Bisan og makalimot ang mga ginikanan sa ilang obligasyon sa ilang anak, ang Ginoo dili makalimot. Ang Ginoo moabot og ang iyang hulipan ang naabandona nga responsibilidad sa ginikanan sa iyang mga anak. Ang Ginoo kanunay nagahulat para tagaan ta niya og kapawlayan. Abre kanunay ang iyang mga kamot. So, no? Kung ang mga anak, akon ang mga ginikanan na hikalimot sa obligasyon sa mga anak, ang Ginoo mo comfort niini. Ang Ginoo may magtagbo niining tanan. Ang Ginoo dili mo biya ka nato. No? Dili taniya ba biyaan daw ilong tuhos. Ari sa panapos. No? Ang gigikanan sa pamilya mobalik gyapon sa original nga plano sa Dios sa iyang katawan. Ang plano sa Dios mao ang pag-ayo sa mga guba nga pamilya. So, katong guba nga pamilya, yaha nga ibalik. No? Ang Ginoo mo tabang kung magpa-reconcile ka. Unsa ra may inyong nabulangan? Dili man kaabot sa pagpakighilawas. Balik. Buuha pagbalik. Ipatunga ang Ginoo. Lamiyon ang pride. Ayaw ipataas ang barbo. Kaya dili mahimo ngilad tanawon sa mga matas mga tao. Ug una sa tanan dito sa Ginoo. Wala ka kagampanan. Wala nimo napasaran ang gitisting. Wala nimo napasaran. So dapat mapasaran. No? Lamyon ang pride. Lamyon ang pride. Para sa pag-aplikar. Karon nga si Mana paghatag og panahon sa pagpasalamat sa Ginoo sa imong pamilya. Paningkamuti nga nindot ang imong relasyon sa imong mga kauban sa balay. Hello. Unsa gani? Ang Ginoo mo restore siya sa pamilyang nabungkag. O kinahanglan nga atong relasyon sa balay na mahimo nga maayo nindot. Sige ingon paningkamuti nga naman trabahoon lagi ni. Sus muna ko aplikasyon. Karon nga si Mana paghatag og panahon sa pagpasalamat sa Ginoo sa imong pamilya. Paningkamuti nga anindot ang imong relasyon sa imong mga kauban sa balay. Okay. Kun man lang, hallelujah, kun man lang, lain-lain ng sitwasyon, wa man lang ka, ansay gitawag itong, ito yung bata na kumawali nga, ang asawa, uban siyang mga anak ng bagyod kada Domingo. Nga ang iyang bana, yung abot niya sa balay, iyang bana, kulatahon gid siya, kaya ano nanimba siya. Uban siya mga anak. Magabot no?
Pero ningon gyud nadugay ang kadaabot ito niya. Pero nadugay kapila ka tuno. Pero nadugay na. Ningon gyud siya ang pag-ampo sa asawa ningon. Ginoo kung tinuod man ka. Kung tinuod man ka nga Ginoo. Imo jud kung labanan. No? Kulbaan gyapon siya nag-abot siya sa ila. Ikat sa simbahan nagkulatahon gyapon siya. Wala ka kulata oy. Ano man? Gitabangan siya sa Ginoo. Wala na ka kulata. Ay, di naman makasumbag. Di na makasumbag. Dili na makasumbag. Ano man, di na matuyod ang kamo. So, wala no? Na, labanan kita sa Ginoo. Dili kita pabayaan sa Ginoo. Kung hinugtanay lang atong pag-alagad sa Dios. Dili kita niya biyaan. Naagi mga pamagi ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Ana lang sa akong ipaambit.